Guwapa kayong Resident Princess. Ay, kinaka-filter. Ang delikado lang og mag-filter ta. Di yapon ta ngayon. So, mura na mga madi-relax, char. Karon, napauga ko sa umbuhok. Nahanginan akong utok na podron or ganaganahan na pod. Oh, so diri na sadta. Kay kanila laging sige po balik-balik, di man gyud po nako dapat po i-explain man gud o isulti kaso kay mga gahi gyud og tungol kaning wala ba nakaagi og abroad ba? Gahi gyud og tungol. So karon mga madi, kapila na nako sige ingon. Dili manghapon kasabot kay lagi mo katawa ra kay di mo tuo. Aw. Sulayin ninyo kanhi diri sa abroad mga madi. Kanang wala nakasulay og kanang makatawa mo katawa ra sa sitwasyon nga mo yung gali wala kay kwarta mo katawa ra sila. Di nga. Ana ra way bot-bot dugay na kadina. Kanang dagan na kay mga mindset nila ba kay lagi abroad ka dagan kag kwarta dato ka dagan ang ana dagan kag tinigom dagan ana ilang mindset pag once nga naka sa abroad nya labi na pug dugay na kadiri ako usahay masakitan biya ko. Mainan tanga dugay na kadiri wala ka tinigom ana sus ko mga madi. Kung ako alang kagalingon ng akong giuna. Kung ako alang kagalingon ng akong giasikaso ug akong gi-priority, daghan ako kayo kwarta. Dadato na siguro ko kapilan ako katuig diri ni narbaho og abroad. Pero sa kadugayon ako, di jud sila mo tuo nga wala koy kwarta. Ginoo ko mahutdan pud ta mga mati kay lagi kung ako ara kagalingon akong ikuan daghan ako kwarta ron kay lagi matinabangon ta magahaw na wala pud ta sa pamilya nga makasuporta pud ta nila aron matagamtaman sad nila ang sitwasyon nga naapoy mo alalay pud sa ila sa time nga nagkalisod kini agi biya ko ana nga lisod kaayo nga walay mo tabang sa imo og support sa financial nga kinahanglan kaayo nimo suka na nga butang sa time nga narbaho ko kay lagi pangandoy lagi nako sa unang nga makatabang gig ko bahala nagmahirapan ko bahala nagmagkalisod ko or mabugatan sa sitwasyon basta kayahon ako para lang matuman ako kung gusto nga makatabang ko sa pamilya. So mauna ang rason nga no bisag nagdugay ko sa abroad wala gyapon ko'y kwarta og wala ko'y tinigom. Kay lagi pero dili man ako mabasalwad akong pamilya ako man ang gusto. Depende man na sa tuwa. So at least ang ako ang gusto og kanang para pud sa ila nang nakapatagamtam pud ta og kanang bisag simple ra gud nga basta naka-feel pud sila nga naay ni alalay nila kay lagi ni agi ko sa sitwasyon sa una nga walay ni tabang, walay ni support financial sa time nga nanginahanglan ka ultimo nga pag kuan nimo sa bata dili nimo kaya i-suporta kay lagi wala poy motabang ana. Sa pasalamat talaga kung naay motabang pero akong mama ug papa thankful kay ko ana kay naa gyud sila sa time nga kinahanglan kay nako physical, emotional o financial. Pero syempre kay nakita man pud ako ang sitwasyon nga simple ra gud pud kaayo makakaon sa tulo ka adlaw, makakaon pero parang kinahanglan nimo nga ihatag gyud nimo tanan para sa isa ka sa imo anak sa inyo ang pamilya dili nimo siya mahatag pero makita man mo ang sitwasyon. So mauna nga sa wala pa ako nag-abroad nagkuan na gyud ko sa akong una nga pag once nga tagaan kog chance ni Lord nga maka-abroad ko ako jud nang tuman akong gustong i-papil sa ilaa. So mauna ni nagdugay bitaw ko sa abroad ana pero dili pud pasabot nga ako gisugo ko nila ana ako agi na siya kaugalingon kay lagi maluoy pud ta nya kanang maluluyon pud ka dili biya ka kahimo mulantaw sa sitwasyon sa imong maigsuon ana nga manginahanglan. Siyempre, ikaw, nang matinabang ka, di po biya ni mo kaya. So, mao ni akong gikuan. Wala man ko nila gisuguan na. Pero sa ako ang una-una, naka-mindset na gina siya dra, o nakaplano na. Kung kanus ako mutabang sa ilaw, o kanus ako mo sit sa akong unggol, nga para gyud sa ako, o kanus ako mahatag ang akong gustong ihatag para sa ila. Nga, at least man lang, sa paghago na ko, pag-abroad na ko, nakashare po ko sa akong hinaguan ba pero wala ko nila gisugo ako ara na siya pero kaning uban nga wala ka balugahi og tungol dili sila kasabot kay lagi nagdugay ka diri sa abroad daghan ka og kwarta so mao na ni mga madi dili naman kay kaisa na kapila na sad ko nag-ingon ani kabahin ani pero dili gyapon naa gyapon mo ingon so mo share na pud ta so kay lagi dili mo to so mo ani mga madi bitaw tinuod dugay na ko diri sa abroad wala koy gi kuan sa para gyud sa akong kaugalingon late na ko nagkuan kay lagi wala dili man ta lahi man ta og decision lahi ta og plano lahi ta og gusto sa atong kaugalingon ug unsa atong unahon lahi tag mindset for sure so akong mindset man gud gusto na ko nga kanang mo angat-angat ba ko or kanang ako yung gitagan og chance nga makatrabaho or makaana kinanglan na ang akong gusto nga kanang gusto na ko buhaton para sa akong pamilya ako pong i-share sa ila ama o nga wala na ko iuna akong kaugalingon kay lagi may chance pa man nga maningkamot ko manarbaho og bukal sa kalooban ako kun nga mutabang ko sa akong pamilya or kanang mo support sa ila kay lagi gusto po nako sila nga ma-feel pud nila nga naarap pud ko kay nga man sad sila sa ako wala man sad ko nila gipa sakdan emotional o kanang kuan nga sa time nga manghinahanglan ko labi na sa akong mama sa akong papa sa mga igsuon nga mo advice pud sa ako mao na nga full support ko sa ako ang pamilya nga sa time nga nila basta naara gyud ko dili jud ko mo dili pero kay dili man ta superman dili man ta millionaire so night time nga magipit ta nga dili pud ta kahatag sila sakit pud sa tong buot ka makasabot ra man pud sila kay depende ra man pud na sa to ako unsa na to pagpasabot so kaning uban nga dili mo to nga
wala lagi tay ato ang mahutdan sad ta naara na sa inyo kay lagi wa man gud mo kaagi og abroad sulayin ninyo og abroad aron matagamtaman ninyo ang unsay kahimtang og unsay sitwasyon sa abroad aron ang inyong tubang nga dili ninyo muto di mo mutuo og tubangon mo ana aron matagamtaman ninyo og unsa gyud aron kamo mismo makarealize pero ayon na pud paabutan ninyo ang panahon nga ma-realize ninyo or ma-experience ninyo ang among na-experience usa mo muto sa sitwasyon sa sitwasyon nga tinuod gid ay ang iyang giingon ayaw na ninyo paabot ang anak kay sa tinuod lang sa sitwasyon nga kaning pagkangalan nga pero dili gyud siya lalim mga madi daghan mog maagian luwa sipon tanan kasaba mukaon ka og kasaba para lang gyud ma-survive nimo ang imong sitwasyon og mupadayon ka sa imong trabaho kay lagi kinahanglan nimo kwarta mauna nga dili gyud lalim so kaning sa paggabahin aning tigom-tigom mga madi ako ani share na lang man gyud ni ako ana kay giganahan sad kog share sa time manggod nga kanang pagsugod nako og trabaho mga madi sa wala pa ko nagtrabaho lahi man gud tag mindset akong mindset sa una og makatrabaho ko ana kinahanglan nang naagyud ang akong mindset sa pagtabang kay lagi dili man sad ko dako yung kay sweldo dili man gyud ko dato di man ko dako yung milyon ang sweldo nga makaya nako sila tanan taban makaya nako gatag og kinsa nang hinanglan ultimo raman sad ko so sa ako ra kung makaya mao na sana akong makaya pero pag once na ako muhatag gyud ko or mo share pero pag wala gyud dili man sad ko mamutbot mutugan man sad ko og sa tinuod sa bitaw sa tinuod lang sakit may pod og di ta katabang sa usa ka tawo pero sakit pod og may istoryanta nganong nagdugay naman kadra wala man kay tinigom wala man kay ana so di man pud nimo usay di man sad kinanglan pud usay imo i-explain ana kay lagi gapugong pud kasi imong babaga nga kasulti kag sakit ana ba gapugong pud ka so dili lang pud nako kinanglan pud nga mainsulto ana pero sa nakasabot ano nila ba nang sa nakasabot makasabot sila sa wala nakasabot o wala kagid gyud sila kasabot kay lagi mauna ilang mindset so mo ni mga madi sa time manggod nga nanarbaho ko wala jud ko nagkuan para sa kuha makahatag ako sa kuha anak sa pamilya anak kay nagsit man ko ugol nga kanus ako mutabang sa ilahara o kanus ako mo ugahin para sa akong kaugalingon ana man na siya sa time ato siguro katong nga time gipokus gyud na ako sa akong pamilya ana dili man gyud as in nga nabungga at least napatilaw man lang na ako sila basta time nga okay pud akong sitwasyon sa time nga ako po'y gigihan sa Ginoo nga makatabang-tabang bisag ginagmay at least gi-share pud nato ba dili ta magdinalo kay dili ba nato mapaktan ang panahon sa panahon nga ikaw wala o nya nagdinalo ka unsa man ang bation pud nimo nga walay ni kuan sa mo di ba sakit pud sa tong kaabot pero kana siya wala man na natabo sa ako pero at least ako nakabalo na ko daan nga dili pud na siya maayo kay dapat imo share pud ta pero depende man na sa inyo kay lahi-lahi man ta ako mauna siya sa ako so mauna nga katong time nga trabaho ko gasugod kog trabaho antud nga nagpila ko ka tuig wala jud ko nag-focus ako ang kaugalingon kay lagi akong mindset unahon ako ang pamilya at least makatilaw man lang sila wala ta kabalo sa pag-abot sa panahon mawala ta unsa at least napalipay nato sila at least nahatag nato ang atong gusto pud para sa atong kaugalingon kay mao man atong gusto napahatag pud nato sa ila ipatagamtan pud nato sa ila sa simple ra mga butang dili sa ingon nang bunga wala kay kanang mga butang nga ginapang kuan ako na appreciate kay nako sa ako ang pag kay lagi small achievement ra man agud siya pero grabe na akong kalipay sa ingani nga ultimo ra tanga tawo sa gamay natong achievement grabe na bi atong kalipay kay lagi hinaguan pud baya nato so mo na nga wala pug ko nagkuan gyud para sa akong kaugalingon kay lagi giuna nako sila at least man lang malipay sila nakatilaw sila ug matagamtaman pud nila nga na sila igsoon nga nagsuporta pud sa ila sa time nga wala so mao na niron pero depende pud na sa time mga madi kay na may uban mga igsoon maglainay og buot magbitawanay og istorya nga dili maayo kay lagi ana dalo depende ra na siya sa inyo ang mga madi sa imo ang pag-explain sa ila sa imo ang the way ka mo muhatag sa ila o kanang dili ka kahatag depende ra na sa imo ang mga madi kung unsa imong i-istorya sa ila sa time nga maglain ilang buot depende ra gyud na sa inyo ang mga madi kay kana siya di man gyud na siya malikayan normal man gyud na siya pero naara gyud na sa imo ako nganong magkalainay mo buot sa inyong mga igsuon so mao na mga madi sa time nga kanang nag-focus sa ako asa karon dili man gyud simple ra man gyud akong gusto gud no gamay ra gud nga makakuan na sad ko para sa ako sa wala pa na natabo nag-explain na pud ko para sa ila nga sa kaninga panahon inyo ani pag kaninga panahon pag ako ana sa unta masabtan ninyo nga dili nako ka suporta gyud nga kanang anak kay kinahanglan mo pud ako nga palanggaon pud ako ug binlan pud ako akong kaugalingon so usa pud na sa pinaka importante kay mga madi para sa ato ang nagatrabaho ta og labi na nga sa mga OFW pinaka importante pud na nga kinahanglan mo sit up pud para sa atong kaugalingon nga naa gyud tay ibilin nga panahon para pud sa ato ang kaugalingon dili kay sa itabang ra pud nato tanan ang pagtabang okay gina siya kayo mga madi pero ayaw gyud ninyo biyaya ang inyong kaugalingon kay dili gyud maayo kay nagkalahi-lahi imong makita sa dire nasad ko yung maistorya ana kay ni abro ni balik pud ug kanang wala na gani naminyo kay lagi gipokus sa pamilya ayaw pud mo og saling nga kanang gitabangan ninyo mo balik pud og tabang sa inyo amo tabang mo kabubuton gyud ninyo nga wala mo'y expectation kay masakitan lang mo o wala mo ga-expect nga kanay imong gitabangan mo tabang sa imo paningkamot pud nga may naapod ka para sa imong kaugalingon kay dili man nato mapaktan ang panahon pag ang ganang gitabangan nimo wala ta kabalo magbag-o siya or ana di sad na nimo mapaktan nga kana siya mo tabang nimo or dili so depende ra pud na sa ila ang mga madi so
is na ka og kanang gitabangan nimo ning tabang pud sa imo og dili sa makapanggingon mga madi nga kita nga gatabang ta dili ta mag-expect nga kanang atong gitabangan mo balik sa ato og tabang depende na nila ato ana na ipasalamat sa ila mo tabang sila or sa dili basta dili ka mag-expect kay ma-disappoint ra ka og masakitan og mauna siya ang rason nga magkalainay mo og buot kay lagi ga-expect man ka nga ang imong gitabangan mo tabang sa ila mauna nga akong giingon nga kita mismo nga gatrabaho ta dili nato biyaan ato ang kaugalingon bisag gamay ra basta maka-afford ra sa atong kinahanglan nga dili pud ta magkalisod pud ana simple ra gud ako wala man ko problema kay bisan pag magkaon ko kuandra wala di man ko mamili sa pagkaon ana manang kabalo ko ba sa ako ang buhaton nga para dili lang pud ko maglisod ana wala may problema para sa ako ana kamao na nga di ko mag-expect nga og matabang sila sa ako ibalik nila sa ako ang akong gitabang sa una wala na problema sa ako basta ako maningkamot ko para sa akong kaugalingon kay wala ta kabalo pag abot sa panahon kung tagaan man pagyud ta og blessing sa Ginoo nga ana makatabang pagyud ta nila basta dili lang gyud ka mo expect nga kanang mo gitabangan himuon nimo na og kanang kuan ba nga mubalik pud sa imo kay dili biya nato mapaktan ang panahon na abya uban nga dili pud mo kuan ana uban niya yang kanimo gitabangan niya wala siya nag-success sa iya ang gusto nga buhaton unya mag-expect ta unya kita wala ta gibilin para sa tong kagalingon luoy lang yapon ta pag abot sa panahon so mao na mga madi kay daghan ko na istorya pud nga mao na namalik diri or kanang nanigulang lang pud sila or wala sila maayo nga kuan kay lagi gipokus po nila sa ilang pamilya nya wala sila luoy pud baya na malik pud baya sila abot kay aron lang pud nga matagaan pud nila og kuan ang ilang kaugalingon so mao na nga kita nga naning kamuta mo sit gyud ta og kuan nga naa pud tay para sa ato kay para dili pud nato biyaan atong kaugalingon mao biyaan na atong pundasyon so mao na siya mga madi o kaning sa wala nakasabot o kaning mga gahi kay mga tungol kadili mo tuo kanilagi kay lagi tanawaron kay kanilagi nga dili mo tuo nga wala lagi tay natigom like kwarta kay lagi dugay na ta diri sa tinuod lang man gyud mga madi ako di man pud ko mamutbot nga di man pud ko magpa ako na agyud ana kana mga puspos na ko achievement ra na siya nako appreciate lang na siya nako mga madi ba kay kanilaging sa gamay ra nga butang nga naa kay makuan malipay na pud di ba pud nimo malikan nga makuan pud ka di pero depende ra pud na sa tuwa kay kung guna na nato or ana basta ako kay ana ginang ako ara so kana ug lainon nila bot depende na sa ila kay basta ako mo appreciate man ang uban ana or dili basta ako gamay ra nga ko ang simple ra kay kuan lipay na kay ko ana sa mga gagmay nga butang so mo na siya mga madi kaning dili mo tuo pero ang ako lang gikaingon niyo sulay ba ninyo abroad diri karon matilawan ninyo ug unsay kahimtang sa abroad ug unsaon gyud ninyo pagkuan nga moingon mi nga wala may mga iyaning ana kwarta sus ko Ginoo magtablaw na gani og budget ana mong kwarta sa isa ka bulan nga may igor kay sa isa ka bulan kay isa ra mi padala sa isa ka bulan kay isa ra pud mo dawat og kwarta nya binadget na kay para sa isa ka bulan ug wala na mi ka kwarta wa morot na tong budget wala gyud mi kwarta makapanghulam-hulam pa tungo ba dili sila mo tuo kay lagi ana just ang sitwasyon diri og sa Pinas dili man gyud maglagyo ang nakaapan lang man kay dollar ang kuan diri pero ang dollar lagi pero di pud lalim imong matagamtaman pud diri usap ka makadawatan na swertehanay lang pud na mga madi mauna nga kinahanglan andam jud ka sa tanan o kinahanglan pud nga og ikaw pud nga motabang ka dili lang pud ka mag-expect karon di pud ka masakit ako di man ko mag-expect depende na sila motabang sila o sa nila okay ra sa ako basta ako maningkamot ko para sa akong kaugalingon balag simple ra basta maka-provide ra sa ako ang pang adlaw-adlaw nga bahala na ko ana ako ni bahala ana kay kabalo ra man pud ko sa akong kaugalingon bisag walay motabang diskarte lang na ana ba galot kayo so amo na siya mga madi akong ginaingon nga kinahanglan dili pud mo jud sa mga tao kay sa imong mga gipaingon bisag ko ano nang istorya sakit pud baya ako kapilan manggup ko ana manang usay di pud nako mapugan nga mag-ingani pud ko ba kay kanilaging uban kuan kay dila ba nang lalara kay dila nga wa sa balungan sakitan na din niya pag abot sa panahon nga sila na pud nakatagamtam og dito nila mabalaan nga di ilalim o di ba ayaw ninyo abuta ang panahon nga may ingana yung sitwasyon nga magian nyo sa mo makarealize sa wala pa dapat ay likayin ninyo kay aron di po patagamtamon kay nabiya Ginoo na napoy gaba na ako madlok mo gaba mo na di ko ti pasakit og tawo once og ako hilabtan mo na mo kuan gyud ko mo sukol gyud ko pero di man gyud ko po ana nga pagka na masukol gyud din syempre ug mapuno na din na nako kamubuto mo na siya pero pag ka mga kuan na palipas ra na pero pag sige pag gyud maabot man pud ang panahon nga mapuno pud ka so mo na so madam Amadi ang ako nang pud ika-advise sa kaning mga kuan ng FW no nang
normal lang maginapod sa to ang mutawang punta sa tong pamilya no bisag ako gani gay nga na man sad. Pero dili ipod nato yun kinanglan nga biyaan nato tong kaugalingon kay maora biya pud na ang pundasyon nato kung wala na ta walang wala ta na gatabang man gyud ta pag abot sabi sa panahon nga wala na ta din na atong gitabangan di pud makabalik sa to kay lagi ga expect pug ka luoy ka sa pag abot sa panahon mao na nga og kuan dili gyud ka mag-expect kay ma-disappoint ka or masakitan niya maora na hinungdan nga magkalain na imong buot og usap pa kanang istorya nimo mugikan sa imong baba ang pingi gyud nga di ka makapasakit og tawo aron mulampos man ka or sa dili og pananglitan gyud mulampos ka daghan kaayong malipay sa imo kay lagi ay maayon kay wala ka nakapasakit og daghan malipay sa imo di kanila ko ilabtan ana sa ako amang may kuan gamay ra man gud ang kanang dili man gyud as in nga kuan naara gyud panahon nga moabot nga mapuno pug ka ba kay lagi mo katawar sakit pud baya nya na dili pud mo tuo nya kana pud dala sharing na pud ang ako So mao na mga madi nga kinahanglan pud ang pamilya pud palanggaon pud na ninyo dili pud ta magpasakit og mga istorya kay dili pud sa buot pud una-unaon nga kay kita ang nanguan gusto na nato ato ang gunitan ang liog sa mga sa ako mga sakop na to ay lagi kita nang kuan kita pud ang muana dili masayo pud na ako dili ko inana anam kuan dili ko inana nga ako ang ga-provider ana then hawakan ako sa saliw nga kinahanglan na akong kuan maujud ang matuman dili luag ko dili ko ingana kay kuan kanang naara po na muhatag ko kog freedom mo advice ana pag di mo to pag abot na po sa panahon nga mapuno ko go out bahala na mo basta kay ako maot po na siya nga kay ikaw ga kuan kuanan ikaw ang mumando sa ilatanan laylay ba tag gusto laylay po taog nang kuan sa tong kaugalingon kung unsay gusto nimo dili pwede nga na mao nay makakuan nga maglain ang buot pero syempre mo disiplina ta mo istorya ta pero ikalma lang nata tong babang adita maka-istorya og sakit kay depende ra man gani sa tato ka mga kuan nga dili magkasinabot depende na siya kung unsaon nimo paghandol lang usa ka tawo nga dili mahulog sa ing ana nga mag-away-away ana pero ako gapangaway man ko basta unhan ra gapangaway ko ya lahi ko mangaway kay mapuno ko ako bantay lang ka ana na siya mga madi so mga madi murag natalang na ako mga topic mga madi so mura na akong sharing taas na kayo so mura na siya kay hayo untani lang hindi po ninyo maagian ang nagian po na ako or nagian sa inyong mga nasultihan sa na makasakit og kuan yung buot kay di biya pud lalim ingani ra ni ako ang kuan sige ra og katawa ana murag wala ray problema ingana naman gyud ko gikan sa unahan tud ron may problema sa wala mo katawan man gyapon ko na basta dili lang yun mo pasakit og istorya mo mukha na gyud mo laylo lang ba ana og kaning sa og dili pud ta kahatag og makahatag ta pasalamat og ta kahatag sabton po ninyo kay sakit pud biya sa buot nga di pud ta kapanghatag sakit sa labi nang matinabangon ka pagka sakit ta kay sa buot nga di ka kahatag nya kuan kanang murag sakit sa usa ka tawo nga labi nang ganahan ka mo ato nya okay kahatag sakit sa katawo nga di ka katabang so mo na nga makasabot pud unta ana So, pero depende na ninyo mga mati kay samok kay ni sige chat depende na sa inyo akong unsa basta kay maora na siya nag-share lang ko char. Bye.